Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Sa pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon atong pagabuklaton ang atong Biblia, Mark chapter 5 verse 24 hangtod sa 34. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga mitambong karon sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. 93-year-old man. Sa grasya sa Ginoo, gilugwayan gayud niya ug taas ang kinabuhi sa akong lolo. Mark chapter 5 verse 24 to 34 ang giingon diri, ug mikuyog si Jesus kaniya, daghan kaayong mga tawo ang miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babayi nga nagantos tungod sa pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig. Gitambala na siya sa daghang mga doktor, nahurot na ang iyang salapi apan wala gayod muarang-arang ang iyang kahimtang. Migrabe na hinuon kini. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus, busa misuot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayod ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug miundang dayon ang iyang pagsigig dugo. Ug nabati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula gikan kaniya. Busa milingi siya sa mga tawo ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Ang iyang mga tinun-an mitubag, nakita nimo nga nagpunsisok kanimo ang mga tawo. Unya nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap kaniya. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babayi miduol nga nangurog sa kahadlok. Mihapa sa tiila ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo, pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. May the Lord bless the reading and meditation of His Word this afternoon. Magampo na kita. Oh dear Heavenly Father, once again nagaduol kami sa presensya nimo ning takna sa kahaponon ug among gitugyan kanimo ang pagpamalandong sa imong pulong. Hinaot nga imong tabangan ang imong ulipon sa pagbatbat sa mensahe sa ebanghelyo. Ablihi ang among kasing-kasing hunahuna o Dios aron among masabtan ang mensahe gikan sa imong pulong. In Jesus name we pray. Amen. Sa atong teksto ning takna sa kahaponon mga kaigsuunan, na-interrupt ang sugilanon mahitungod kang Jairo, kadtong amahan nga ang iyang anak himalatyon. Na-interrupt gumikan kay sa nagpadulong pa si Jesus ug si Jairo ug baga kayong mga katawhan padulong sa balay ni Jairo aron banhawon ang anak niini nga bag-uhay pa lang namatay. Adunay babayi nga nagtalinugo sulod sa 12 na katuig. Nga nagkalain-lain na lang mga doktor ang iyang gikonsulta o gipapaayo sa iyang balatian. Wa gyud in taon maayo ang iyang balatian, misamot pa hinuon, wa bisag miarang-arang na lang og jutay. Wala gyud. Desperado na katong babayhana. So adunay interruption sa sugilano ni Jairus gumikan sa maong babayi. O gidescribe siya ni Marcos, ingon nga babayi nga dunay salapi, dunay kabtangan, pero nahurot kini gumikan sa pagpatambal sa iyang balatian.
Ang giingon sa Mark chapter 5 verse 26, gitambala na siya sa daghang mga doktor, nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud muarang-arang ang iyang kahimtang, migrabe pa hinuon. So that was the nature of the infirmity of the woman. Mao nga dili siya maghisgot niini openly, gumikan kay kaulawon kini sa usa ka babayi actually tungod kay niadtong panahona. Kung ang usa ka babayi adunay talinugo, giisip nila nga hugaw kadtong babayhana. Pero ang iyang pagsalig ug pagtuo ana sa atong Ginoong Hesukristo. Now, sa paghikap sa babayi sa atong Ginoong Hesukristo, wala ko nagtuo mga kaigsunan nga superstitious kadto nga paghikap. Misalig gayud siya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan og makahikap siya sa sid-sid sa biste sa atong Ginoo, nagtuo siya nga siya mamaayo. Ang giingon sa Mark chapter 5 verse 28, if I just touch his garments, I shall get well. Dili kadto superstitious mga kaigsunan, dili kadto tuo-tuo, nagtuo gayud katong bayhana nga ang atong buhi nga Dios gamhanan si Hesukristo. And by the way, katong bayhana posible nga minyo siya, but at that time kung ang babayi adunay talinugo, gumikan kay giisip nila nga hugaw, gidivorce na katong bayhana sa iyang bana most likely, and we are basing that sa kultura sa ilang lugar ni adtong panahona. Sa account ni Matthew ug ni Lucas, ang giingon didto sa tumoy ra gayud sa sid-sid sa biste ni Jesus, mihikap ang maong babayi ug siya naayo. Gumikan kay iyang gisulti sa iyang kasing-kasing, if I just touch his garments, I shall get well. O gumikan sa iyang pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, nakakaplag siya og kaayuhan. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, the faith of the woman, ang pagtuo ni adtong babayhana. Ikaduha, the response of Christ, ang tubag ni Kristo sa pagtuo ni adtong bayhana. Mudangat na kita sa unang punto. The faith of the woman. Sudungon nato mga kaigsuunan ang pagtuo ug pagsalig ni adtong babayhana. Ang giingon sa Mark chapter 5 verse 34. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na mag-antos. Ang pulong nga pagtuo mga kaigsuunan sa original nga Griego nga pinulungan, it means belief. Unsay gituuhan sa imong kasing-kasing ug hunahuna, it means pagsalig, and it was used 240 times in the New Testament. Asa nagikan ang pagtuo mga kaigsuunan? Gipakatawo ba kita niining kalibutan nga adunay pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios? The answer is no. Gipakatawo ta niining kalibutan nga nagdumili sa atong buhi nga Dios. Makahimo kita sa pagtuo sa mga tuo-tuo or swerte-swerte ug uban pang mga tinuuhan. Pero ang pagsalig nato sa bugto nga Dios, that is not native sa mga katawhan ni ining kalibutana. Gipakatawo kita diha sa sala, natawo kita nga makasasala ug walay pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios. Mao nga ang giingon sa Biblia, ang pagtuo mga kaigsuunan, regalo kini gikan sa Dios, gasa kini gikan sa Dios. Ang giingon sa Hebrews chapter 12 verse 2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Busa dili nato pwedeng ikapasigarbo ang atong pagtuo. Di nato ikapanghinambog ang atong pagtuo because in the first place, kung nagtuo kita sa atong buhi nga Dios, nakadawat kita sa gasa sa pagtuo. Gumikan kay ang tanang mga tawo nga gipakatawo niining kalibutana, walay pagtuong tinuuray gayod sa buhi nga Dios. Superstitious mga kaigsuunan, tuo-tuuhon, idolatros, pero kung musali gayod sa bugto nga Dios, wala ka na sa matag usa. Kung adunay tawo nga nagsalig sa bug-os lamang gayod kang Kristo, nakadawat siya sa grasya, sa gasa sa pagtuo. That is the truth. Ang pagtuo mao ang koneksyon nato sa atong Ginoong Hesukristo. Di nato ipanghinap, dili ta mosalig sa atong pagtuo, gumikan kay ang atong pagtuo mahimong mahuyang at times.
Ang pagtuo ni adtong babayi nga giayo ni Jesus mahuyang. Nagpangurog siya sa kahadlok. She was not able to stand up boldly to testify about the healing that she received from the Lord. At dunay kahadlok. So dili nato ipanghinambog ang atong pagtuo, dili kita musalig sa atong pagtuo. Ang atong pagsalig anaa sa atong gituuhan. O kinsa ang atong gituuhan? Si Hesukristo lamang. Ang atong pagtuo bisan pa og jutay kini og mamahuyang, basta si Kristo ang atong gituuhan. That is already much in the sight of God. Gi-honor sa Ginoo kana nga pagtuo, mga kaigsuonan. Ang pagtuo mao ang atong koneksyon sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo kadtong bayhana, mga kaigsuonan. Nasayod siya nga dako kaayo ang gahom sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Nasayod siya nga bisan og muhikap lang siya sa sid-sid sa biste sa atong Ginoo, maayo siya. Mao nga ang tubag ni Kristo, kinsa ang mihikap sa akong biste? Well, daghan man ang mihikap ni Jesus Christ at that time. Naghuot na gani ang mga katawhan og ilang gihuot ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo, ilang kumbaga gibangga-bangga, gumikan kay baga kayo ang misunod kang Kristo. Pero ang paghikap ni adtong babayhana lahi sa paghikap sa mga baga nga katawhan nga miduso sa lawas ni Kristo, gumikan kay huot kayo ang dalan. Tungod kay kadtong paghikap ni adtong babayhana, adunay pagtuo, pagsalig kaniya. Ang tinuod nga pagtuo, mga kaigsuonan, aktibo. Aduna gayoy action. Mao gani nga adunay action ang gibuhat ni adtong bayhana. Ang pagtuo nga tinuod buhi. Aduna gayoy kasiguruhan. Ang giingon ni adtong bayhana, kun makahikap lang ako sa iyang biste, mamaayo ako. Gumikan kay wala siya sa biste nagsalig. Nagsalig siya kang Kristo, mga kaigsuonan. Ang pagtuo mao kana ang tulay nga madawat nato ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Ug aduna gayoy indikasyon nga aduna gayoy tinuod nga pagtuo kadtong bayhana. Gumikan kay ang giingon sa Mark 5:34. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. So gi-validate ni Jesus Christ ang pagtuo ni adtong bayhana. Pauli nga malinawon kay dili ka na mag-antos. So ang giingon ni Kristo, ang iyang pagtuo mao ang nakaluwas kaniya, dili ang biste. Ang pagtuo mao ang nakaayo kaniya, dili katong biste, kundi ang iyang gituuhan nga si Hesukristo nga nagsulob ni adto nga biste. Ug gitawag ni Kristo katong bayhana og anak, daughter. Ang buot ipasabot aduna sila relationship si Jesus Christ ug katong bayhana busa higala. Kung wala kay pagtuog, pagsalig kang Kristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, whether you like it or not, wala kay koneksyon kang Kristo. Wala kay relationship. Gitawag ni Kristo katong bayhana og anak because of relationship. Ug ang giingon sa Biblia, tanang nagatuog, nagsalig kang Kristo, gisagop isip mga anak sa Dios. Gihatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. John chapter 1 verse 12. Kutob sa mituo ug misalig kaniya, gihatagan sila og katungod nga mahimong anak sa Dios. So pauli nga malinawon, gumikan kay dili ka na mag-antos. Ug adunay kalinaw gayud sa tinuod nga magtutuo. Kung nabugatan kita sa atong sala, nasayod kita nga nahailalom kita sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa atong sala, unya nadawat nato ang grasya sa kaluwasan pinaagi kang Hesukristo sa iyang dugo ug pagkamatarong. Si Kristo ang nagbayad sa silot sa sala nga dili nato mabayran. Aduna kitay kalinaw. Aduna kitay kalinaw. Ang pagtuo mao ang basihan sa atong justification. Kining justification, kining giisip kita nga matarong atubangan sa Dios. Makasasala kita. Dili kita matarong atubangan sa Dios. Hugaw ang atong maayong binuhatan. Hugaw ang panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Mao nga kung atong ipresentar ang atong kaugalingon atubangan sa Dios, pinaagi sa atong pagkabuutan,
bagsak kita mga kaigsuunan, hugaw kita atubangan sa Dios. Pero kung muatubang kita sa Dios, ug atong gisulob ang pagkabalaan ni Kristo, ang iyang pagkamatarong ug ang iyang dugo atong gisaligan. Ang giingon sa Biblia, pagaisipon kita nga matarong atubangan sa Dios. Pamalandungin na ninyo mga kaigsuunan. Wala kay pagkamatarong nga mag-aghat sa Dios nga dawaton ka kay buutan kayo ka. No. Ang Biblia na mismo ang giingon, walay matarong, wala bisag isa, walay matarong mga kaigsuunan. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Dili lang kay importante gayud kayo alang sa kaluwasan ang pagtuo. Ang pagtuo importante usab sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Ang pagtuo mao kini ang spiritual bond between the individual believer and God. Nailhan nato siya, nagsalig kita kaniya ug nagpahulay kita diha sa atong buhi nga Dios. Pinaagi sa pagtuo. Ug ang pagtuo mao kini ang kinabuhi sa atong pagampo. Lisod biya kayong magampo ta sa Ginoo nga wala tay pagsalig. Kaya ang atong pamati murag ataw-ataw ra. Ug daghang mga tawo nga tuyoon nila og taas ang ilang pagampo kay nagtuo sila nga ang kataas sa ilang pagampo mo'y makapaaghat sa Dios nga dunggon ang ilang pagampo. Mga kaigsuunan, no. Dunggon sa Dios ang atong pagampo kung ato kining gibuhat uban sa pagtuo ug pagsalig sa iyang gahom ug sa iyang pagkamatarong. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, ang tubag ni Kristo sa pagtuo niadtong bayhana. Now, paminawan ninyo ang tubag ni Kristo. Mark chapter 5 verse 30. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya busa, milingi siya sa mga tawo ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Well, ang tubag ni Kristo, kinsay mihikap sa akong bisti, nakapatingala kadto sa mga katawhan nga midot-dot sa lawas ni Kristo. Nakapatingala kadto sa mga disipulo ni Kristo. Naunsa man ni si Kristo nga nakita niya nga daghang mga tawo nga nagpunsisok kaniya, nganong nangutan naman siya kinsa ang mihikap sa iyang bisti. So that was what was running in the mind of the disciples. Pero ang paghikap ni adtong babayhana pinasahi gayod mga kaigsuunan, gumikan kay dili lang kadto aksidente nga pagkahikap sama sa gibuhat sa uban at that time. It was the touch of faith. And with it, adunay kaayuhan siya nga nabatunan. Ang pagtuo ni adtong babayhana, dili perpekto of course. Huyang kadto nga pagtuo. Pero gigantihan ni Kristo ang huyang nga pagtuo ni adtong babayhana. Milingi si Kristo sa maong babayi, human siya mangumpisal kang Kristo sa tinuod gayud nga nahitabo. Ug iyang gi-address, gitawag katong bayhana og daughter or anak. Basin patingali og mas idaran pa katong bayhana kaysa kang Jesus. Pero nakig-istorya si Jesus kaniya isip usa ka amahan ug katong babayhana iyang anak. Gihikap ni Kristo ang maong babayi sa iyang gahom. Marcos chapter 5 verse 30. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya busa, milingi siya sa mga tawo ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Ang pagtuo mga kaigsuunan, dili kini passive power nga murag wala kahibalo si Kristo nga dunay gahom nga mikalit ug gawas gikan kaniya, dili ka na moibot pasabot. Of course, nasayod si Kristo sa tanang nahitabo, pero mao katoy pamaagi ni Kristo nga ang babayi mo confess, mo angkon sa nahitabo, gumikan kay dili musugot ang Ginoo nga ang atong pagtuo magpabilin nga sikreto. There is no such thing as a secret Christian mga kaigsunan. Mao nga kung tinuod ikaw nga Kristohanon ug nakadawat sa grasya sa kaluwasan, dili magpabilin kini nga sikreto hangtod sa kanturan. Dili ka na kabubuton sa Ginoo. Ang giingon ni Kristo, kung ikaulaw kun ninyo atubangan sa mga tao, ikaulaw usab ko kamo atubangan sa akong amahan. So you see, mo katay pamaagi ni Kristo nga mubat-bat ang maong babayi, mo testimonyo
sa nahitabo gumikan kay dili kabubuton sa Ginoo, that there is such thing as a secret believer or secret Christian. Ang gatong maong babayi adunay tinuod nga pagtuo ug kinahanglan nga iya kining angkunon at tubangan sa mga katawhan. Kumusta ka, higala o igsuon nga nagtuo ka nga Christian pero imong gikaulaw ang ebanghelyo, imong gikaulaw ang pag-angkon nga ikaw magtutuo kang Kristo? No, for sure, dili ka tinuod nga Kristohanon. Ayaw og ikaulaw ang atong buhi nga Dios. Ang atong Ginoo personal God. Personal, but pasabot nasayod siya sa tanang nahitabo sa atong kinabuhi. Ug naghatag ang Ginoo sa atong panginahanglanon sumala sa iyang kabubuton ug ang tanang nagasalig kaniya nga adunay pagpasalamat makaangkon gayod og kalinaw ug kaayuhan sa ilang kalag. And at the same time, giayon niya katong babayhana, pero at the same time, iya na pong gitarget si Jairus, ang anak ni Jairus, nga makabaton sa kaayuhan, gumikan sa pagtuo ni Jairus. Namudangat na kita sa mga aplikasyon, mga kaigsunan. Ang pagtuo ni adtong babayhana, huyang pagyod. It was a trembling faith. Matthew 5:33, tungod sa nahitabo kaniya ang babayi miduol nga nagkurog sa kahadlok. So it was a trembling faith. Nagkurog. Mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Huyang kadto nga pagtuo. She dared not speak. Dili unta siya gustong mubatbat or mo testimonyo. Tungod kay niadtong tungura, improper sa mga babayi nga mubatbat in public ug pagahisgutan ang usa ka subject nga makauulaw man gyud katong tunay talinugo niadto nga time, gumikan kay giisip ka sa katilingban nga hugaw. So the woman was really scared and trembling. Huyang kaayo siya. And yet, wala siya nagpanuko sa pag-angkon sa nahitabo. She confessed Jesus before the crowd. Now, naga-describe kini sa atong pagtuo many times. Adunay mga times nga huyang ang atong pagtuo. Mugani nga dili gyud ang atong pagtuo mao'y atong saligan. Ang atong gituuhan nga si Hesukristo mao ang atong saligan, gumikan kay siya ang gamhanan. Kita huyang, ang atong pagtuo huyang. Muna nga mututok kita sa atong gituuhan. Naila ko ang gituuhan ko, nasayod ko nga siya gamhanan. Muka na ang atong usa sa awit sa atong alawiton. Now, ang atong pagtuo many times huyang. We believe but we tremble. And yet, wala naman kita'y laing gituuhan. Nagpadayon kita sa pagduol sa atong Ginoong Hesukristo. Now, dili nato kalimtan nga ang atong Dios adunay kahangawa alang sa iyang mga katawhan ug dako kayo ang paghigugma ug kaluoy ni Kristo sa iyang mga katawhan. Now, ayaw ka diskurahe, ayaw ka discourage kung ang imong pagtuo huyang at times. Nasayod si Kristo sa imong kahuyangon. Nakasabot si Kristo. Pero si Kristo matinud-anon usab nga mopalig-on sa atong pagtuo. Kung kita nahuyang sa atong pagtuo, ang balaang espiritu magaministeryo kanato aron kita mahimong malig-on. That's how faithful our God is. Now, para sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo, hinaot nga pamalandungan nato or pamalandungan nimo higala nga wala kitay mahimo alang sa atong kaluwasan. Katong talinugo susama kadto sa kalag nato nga nabugatan gumikan sa sala. Bisag unsaon nato og pagpaningkamot aron makuha-kuhaan ang atong sala. Na may mga tawong magpenitensya kay iyawat na lang daw makuha-kuhaan ang ilang sala. Unsaon pagkuha-kuha sa sala kung ang giingon sa Biblia ang atong pagkamatarong hugawng panapton nga dinugan. Kung musalig kita sa atong pagkamatarong, musamot og kahugaw ang atong kalag. Kung katong babayhana mipadayon pagsalig sa iyang pagpaningkamot nga maayo siya, wala gani kuno miarang-arang, misamot hinuon og kagrabe ang iyang gibati. So kung musalig kita sa atong pagkabuutan aron makuha-kuhaan kunuhay ang atong sala, dili makuha-kuhaan, musamot hinuon og kahugaw ang atong kalag. Gumikan kay ang atong pagkabuutan, panaptong dinugan ra atubangan sa Dios, hugaw. O nga moduol kita kang Kristo, duol kang Kristo higala.
Ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang dugo gamhanan nga mopapas sa tanan nimong sala, past, present and future. Sama sa talinugo ni atong bayhana nga nakadawat og instant healing gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung nabugatan ikaw sa imong sala, adunay instant nga kapahulayan karon mismo kung ikaw mutuog, musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Maura ka na ang imong paglaom, salig kang Kristo karon dayon higala ug ikaw maluwas ug ikaw mamaayo, magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon ug among gipangayo nga nagapanglihok ikaw sa kasing-kasing hunahuna sa matag usa. Ilang dawaton ang imong pulong o Dios ug musalig sila kang Kristo lamang. Ingon nga ilang Dios ug manluluwas. In Jesus' name we pray. Amen. Mapintas nga balod ang pagsakit ning kalag, may kalinaw hingpit ko, diha kang Hesukristo, siyang sinipit kong ligon, ug walay pagkatarog, ang sinipit ni sakat, ning mahuyang kong kalag, kunang hangin muhuros, grasya niya sa lipdan ko, misakat na ang sinipit ko. Dako ang mga balod, nakanako naglibot, ug ang langit mangit-ngit, naghulag way kasakit, ang tanan akong dagon, kay sinipit kong ligon, ang sinipit ni sakat, ning mahuyang kong kalag, kunang hangin muhuros, grasya niya sa lipdan ko, misakat na ang sinipit ko. Ang sinipit ni sakat, nining kinabuhi ko, wa ako'y kahadlukan, bisan og may bagyo man, magpadayon kog lawig, hangtod na mudunggo na, ang sinipit ni sakat, ning mahuyang kong kalag, kunang hangin buhuros, grasya niya sa lipdan ko, misakat na ang sinipit ko. Hapit nang malupig ko sa tanan nga kasubok, daw dili maantos man,
ug pagtintal naglikos, apan kang Hesu Kristo, adunay kadaugan, ang sinipit mi sakat, ning mahuyang kong kalag, unang hangin muhuros, grasya niya sa lipdan ko, misakat ng sinipit ko. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.